sa ngalan sa Catholic Faith Defenders Diocese of Tagbilaran, sa atong mahal og talahuron nga obispo, Bishop Alberto Uy, og sa among spiritual director, Reverend Father Darwin Gitgano, og sa board og director sa maoficialis sa Catholic Faith Defenders, welcome kamo nining dialogo sa pagtuo. Kami nagpasalamat kaninyo sa dapit sa sagbayan, sinorportahan sa atong persa sa kapulisan. Ngani adin he nakigduyog ka nato atong palagpaka ng atong makapulisan. Ang atong pagyukbo sa atong mayor o sa tibok persa sa pagamahan panglungsod sa sagbayan, sa tanan, sa atong kutob sa maabot, nining tang, tingog o glanog, sa dialogue sa pagtuo, apil na ang nagtanaw sa atong live coverage sa Punto por Punto, Reverend Father Darwin Gitgano sa Facebook, siya Biblika, Catholic Crusader, sa tanan nga uh, nakatsyon in karon sa atong social media, tibuo kalibutan, mayong hapon kanatong tanan. Ako si Brad Paul San Pablo Alima, himugso sa laing tinuuhan. Ang akong tinuuhan kan hilain. Pero karon nindot na kong tinuuhan kay ni anata sa simbahang Katoliko nga mao ang matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Nganong nakaingon ako nga ang Katolikong simbahan mao ang gitukod ni Kristo. On sa Monday ay kining akong tinuohan nga gibiyaan kinsa may nagtukod? Ang nagtukod sa akong tinuohan, na ako ebidensya ang dala din he. Sumala sa among brochure nga mga saksi ni Jehova kinsa sila? Ang nagtukod sa among pundok nga didto ako nahimugso ug didto ako nag-serve 15 years. Ang nagtukod mao ang mga Amerikano. Especially ang among founder mao si Charles T.C. Russell. O kami mga saksi ni Jehova gitudloan kami sa among libro. Kini akong ikuptan. Libro kini sa mga saksi ni Jehova. Mao ni ang among gamiton kun katoliko nga gustong mabalhin sa saksi, saksi ni Jehova. Mao ni ang among gamiton nga textbook. Unsa may giingon dinhi? Dini sa librong ang kamatuoran nga mutultol sa kinabuhing way katapusan. Pahina 134 mo kini ang atong mabasa. Kung gusto nimo nga mabuhi sa walay katapusan kon maluwas kinahanglan nga imong pangitaon og ilhon ang matuod nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Matod sa among libro kon gusto daw ang tao maluwas unsa daw ang buhaton? Pangitaon niya ang matuod nga simbahan o iglesia nga gitukod sa atong ginungso Kristo. Ang pangutana, Nagtukod ba si Kristo o ko sa lamang kas iglesia o pundok? Ang tubag, Mateo 16, 18, may ingon si Kristo kang Pedro, to is Petros, et superhang Petram, et epicabo ecclesia et porte infere, nun prebalibond, adversus iam. Ingon si Kristo, you are Peter, and upon this rock, I will build my church and even the gates of hell shall not overcome against it. Nagtukod ba si Kristo? Nagtukod wala. Nagtukod ang pangutana, pilaman kapundok ang gitukod ni Kristo. Ingon e si Kristo, I will build my church. Nalipay ta, nga daghan ka ayong maestudyante nga mitambong karon. O sila nakasabot what is singular and what is plural. Si Kristo ingon, I will build my church. Singular. Christ never said, I will build my churches. So the true church founded by Christ is numerically one. Isa lang ang gitukod sa atong ginong Kristo. But sad to say, as of now, there are more than 40,000 man-made cults on the face of the earth. But Christ established only one. Maonang matod sa among libro, kung gusto daw sa tao nga maluwas, kinahanglan nga pangitao niya ang tinuod nga gitukod sa atong ginong su Kristo. Almost six years ang akong research. Gipangita nako ang tinuod nga simbahan o pundok nga ang nagtukod si Kristo. Nag-study ko sa religion and history o akong nakita nga ang mga relihiyon sa kalibutan adunay tao nga nagtukod. Hinomdoman nato nga ang tinuod nga nagtukod sa matuod nga iglesia, dili Amerikano, dili Koreano, dili Negro, dili Pilipino, labaw ng dili Inano ang nagtukod sa atong ginoo, sa atong simbahan nga tinuod, mao ang ginoo, palakpakan atong ginoo. Og sa akong pag sa mga relihiyon, ang tanan na ay nagtukod, gawas lang sa usa, nga maukini ang simbahan nga katuliko, palakpakan natong itong ginoon. Nagdala ako mga ebidensya din eh. Kay on niya, open forum. Ang tanan among gi-welcome, mga laing tinuuhan, mga katuliko, pwede nga mo dool din eh. Mangutana mo. So akong gi-reserve ang isa ka-folder, nga ebidensya, kung doon ay mangutana, asa man Brad Paul, imong ebidensya, ngang Katoliko katuliko, tinukod ni Kristo, ipangutana na onya. kay atong basahon ang mga ebidensya. Dahil mangutana pod me, on sa man ang imong tinuohan, itugan pod kay itugan pod namo din he, sa publiko, kinsay nagtukod sa imong tinuohan. Kanus a ka gitukod, asa ka gitukod. Ang atong roles onya sa mangutana, kinahanglan mutugan ka sa imong pangalan on sa imong tinuohan then proceed sa imong pagutana so mahibaw mi onya on sa imong tinuohan og tuganan kon namo mo kinsay nagtukod sa inyong tinuohan Sumaon nang sa akong pagpangita sa tinuod nga simbahan nakit na ko nga walay laing simbahan naginosara gipamatud-an sa daghang mga ebidensya nga gitukod ni Kristo walay lain maukining simbahan nga katoliko. O gato ng proibahan sa gitawag quantitative development of the church. Kaya ang simbahan as group, organisasyon, nagsugod kang Kristo. Nagpili si Kristo do si apostoles, Nagpili po siya gitawag 70-72 ka mga disipulo mabasa din he sa Lucas Kapitulo 10, versikulo 1. Sa Pentecost, nagtigom ang simbahan. 120 sila. Including the Blessed Virgin Mother. Buhat Kapitulo 1, Versikulo 3-15. Sintobainti. Kamembro sa simbahan. Nagkatigom sa Pentecost. To added ang 11 apostles. Kaya minus naman si Judas. To apodid to ang mahal nga Birhen nga Maria. Ang pangutana, nganong kinahanglan man ang presensya sa mahal nga Berhen nga Maria panahon sa Pentecost. Tubag kay ang Pentecostes mao ang pagkonsad sa Espiritu Santo. Kinsa man ang unang Kristiyano nga gikonsaran sa Espiritu Santo? Tubag Lucas Kapitulo 1, Bersikulo 28, Hangtod sa 35, Ang Mahal nga Berhen sa dihang nanamkon kang Kristo gamoy mo'y nagtukod sa simbahan, gikonsaran sa Espiritu Santo. Nganong kinahanglan o importante nga tua ang mahal nga berhen sa Pentecos sa pagkatukod sa simbahan, ang tubag kay ang mahal nga berhen ang unang nakadawat sa Espiritu Santo. Palakpakan atong ginoon. O sa dihang nadawat sa mahal nga berhen nga Maria, ang Espiritu Santo sa so mayang gihimo. Lucas Kapitulo 1, versikulo 41 hangtod sa 43. Miadto siya sa yang pariente nga si Santa Isabel dito sa lugar sa panimalay ni Santa Isabel sa Karyas. Nakaadto mi ni Padre Darwin. Nining balay ni Santa Isabel o ni karyas ang ginikanan ni Juan Bautista. Sa pagkadungog ni Santa Isabel, nga miduaw si Mama Mere, on sa may nahitabo ka Santa Isabel, napuno siya sa Espiritu Santo, og misinggit siya sa makusog nga tingog sa pag-ingon, bulahan ka sa tanang kababahinan, og bulahan ang bunga sa imong tiyan. Sa ato pa, napuno sa Holy Spirit si Santa Isabel, sa dihang miduaw ang mahal nga berhen, Mao nang importante ang role ni Mama Mary panahon sa Pentecost kay si Mama Mary ang magpaila-ila sa tinuod nga Espiritu Santo. Kay dunay Doha ka Espiritu karon sa kalibutan. Gitawag nga Holy Spirit ang ikaduha, gitawag nga Bad Spirit. Mao nang kinahanglan ang mahal nga berhen sa Pentecost sa pagkonsad sa Espiritu Santo nga naman aron sa pagsiguro nga ang nadawat sa simbahan nga Espiritu Santo maura ang Espiritu Santo nga nadawat niya panahon nga nagmabdo siya sa atong Ginoo. Sa ato pa ang mahal nga berhen mao ang modetermen kung tinuod ba nga Holy Spirit ang nadawat sa simbahan. O sa pagkonsad sa Espiritu Santo sa 120 ka mga tinunan, si San Pedro nagwale Buhat Kapitulo 1, versikulo 41-42, 3,000 ka mga tawo ang nadugang sa pundo kasimbahan. Mauna ang itawag quantitative development of the church. Buhat Kapitulo 5, versikulo 5, mayingon si San Lucas, nahidugang na usab ang 5,000 ka mga tao. Mauna ni ang pinakalas nga pag-record ni San Lucas kung pila na kadaghan ang membro sa na simbahan na gitukod ni Kristo. O sa yan, Lucas, ingon, sa Acts chapter 2, verse 47, And the Lord added to the church daily, such as should be saved. So may na si San Lucas pag-ihap na itong 5 O may siya, matag-adlaw, gidugangan sa ginoo ang pundok na gitukod ni Kristo o mga tao na nangaluwas. Kanos ang nagsugod ang pagdugang kataat kadaadlaw sa membro sa pundok ni Kristo ni Adto pang 1st century. 2024 naman kita karon sa ato pa, mo conclusion kita nga kung ni atong first century gidugang matag adlaw ang mga tao sa pundo kag itukod ni Kristo, sa ato pa maila karon ang tinukod ni Kristo tungod kay mao kini ang pinakadaghan ng mga mimbro sa tanan nga relihiyon palakpakan atong Ginoo. Ang pangutana kay first century pa man nagdugang kadaadlaw. 2024 naman kita karon sato pa atong ma out unsa na di ay kadako ang simbahan nga gitoko ni Kristo. Og walay laing relihiyon sa kalibutan nga donay membro nga more than 1.3 billion kon dili kining atong simbahan nga Katoliko palakpakan atong Ginoo. Mao nang si San Juan sa Revelation 7-9 nakita ni San Juan ang usa ka dakong panon nga walay taong nakaihap. Gikan sila sa tanang kanasuran, katauhan o pinulungan. Kining dakong panon, kung madabagang doot sa katauhan, nagdala sila o palwa. Naghimaya sila sa kaluwasan na sa ginoo. Maunang ang simbahan katuliko, maukini ang simbahan nga magdala og palwa panahon sa Bernisanto Santos sa Holy Week sa pag-welcome sa atong ginoo o manuluwas nga si Iso Kristo, maokini ang simbahan usa sa kadakong panon na kaangkon sa kaluwasan. Maunang kitang makatuliko, kita ang tinuod nga simbahan based on quantitative development of the church. Kung na ay simbahan karon ng ilang membro isa gatos pakabook, di na tinuod nga simbahan. kay sa century pa lang, 12 ka apostol, 120 sa Pentecost, 3,000 na nadugang sa nabunyagan, 5,000 and the Lord added to the church daily. So kanang mga simbahan karon nga tag isa pa membro, simbahan nga tag 50 pa ka membro, dili nang tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo, kinahanglan nga ang matuod nga simbahan gipadayag 7 9 dakong panon sa katawhan libot sa tibuok kalibutan dili maihap nga nung di maihap man, gikan pag sa first century, kanang 1.3 billion karon mo ang mga buhi. Ang katoliko din na maihap, hap, kay wa naman gi count ang mapatay. Ang mga buhi karon pati ka mo, nabilong mo sa 1.3 billion. Palakpakan atong itong ginoon. Mo nang sarihang nakita nako na ang simbahan nga gitukod ni Kristo, unsa may hong gihimo? Gibiyaan nako ang simbahan nga tinukod lagtaw akong gidawat o gikakus ang tinuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nga naman. Kay kining simbahan nga gitukod ni Kristo, mao kini ang simbahan nga gisaaran sa balaang kasulatan, Episo kapitulo 5, 23-25, si Kristo ang manluluwas sa iyang simbahan. Sa ato pa ang subject sa kaluwasan, unang-una ang simbahan gyud ang recipient. Mao nang kitang maka Katoliko, magpabilin ta sa simbahan Katoliko. Magpuyo kita sa kinabuhing balaan kay mao kini ang tawag ni San Pedro o nang Pedro o the size be holy for I am holy. Magpabilin ta sa simbahan Katoliko, magpuyo ta sa kinabuhing balaan hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi ang katoliko na magpabilin sa simbahang katoliko, mga kiyot. Onsa? Kiyot. What is kiyot? Kiyot means letter C, Catholic, letter U, until, letter T, Da, letter E, End. What is kiyot? Kiyot means Catholic, until, the End. Ang tanang katoliko na magpabiling katoliko, hangtod sa katapusan sa atong kinabuhi, mauna na ang mga Katoliko nga mga kyot. Ang mga Katoliko nga mamiya sa Katoliko, dili na mo mga kyot, mahimo na mong mga akiyot. So palakpakan nato ang mga kyot. Palakpak sa mga kyot. Suma siya, ang isa sa mga hinungdan nganong nagkatuliko ko kay kining Katoliko tinukod ni Kristo na ay ebidensya. So kung na ay modulo, hindi tinohan, imong tinohan, po na mo dolo na din nga itogan imong tinuhan, kay itogan ko na ang tinuod nga nagtukod sa imong pundok. Mo nang di na ko magtaas og istorya para atong mahatagan o taas nga panahon ang atong spiritual director, Reverend Father Darwin Gitgano, o mo proceed kita sa atong dialogo sa pagtuo. Question and answer portion will come ang tanang relihiyon. Mayong hapon, o dalaygon ang ginoon. Aduna na ba'y mga Iksoon na ito diha nga Mangota No, kaya itong i-open ang uh, open forum. So, itong i-abrihan na. may mikropon usa. sa. Paliwa ko sa usaka mikropon, bro. Masa ka doon na ganahan Mangota No? Kay unya, mga Iksoon, mga inig... Abot ipapadre, mga 5 o'clock, doon na pamantay Uh, 20 minutes, no? So, ana na to ihatag ang panahon ni Father Darwin. So, ato sang abrihan, paso ka dunay mangutana karon. Aduna ba? Ay mo ka Kay daya lugo ni. Ah, uh, nay mo abot ato ang mga igsuon si Wilson Ochea from C uh, SDA. Ya ni siya ganina. Ya ana ra siya mangutana mo pamahayag pod inig abot na ni Father Darwin. Ini kuman nasa uh, talk ni Father Darwin. So, karon karun adun abai ini, yo. Adun abok, oke. Okay. Diri. Berderian? Berdiri ane, mengutana diri-berdiri ane. Aduh, tak diri? Pilih rakun adito, bro, atau landito sakwan, bos? Aduh, tak diri. mas, kita. Oke. Okay. Sa, kamera. Eh, ipaila e, imong ngalan unsa imong imong simbahan padre pas mayog dool ato bang mo dire face to face imong ngalan imong ang ah may <maying hapon. laughs> muntag kanaton tanan mga igsoon ni Kristo ah may hapon ang buntag para og to ako si Romeo Remitilio ako usa ka Romano Katoliko miembro sa Legion of Mary halos tanan ko na ako miembro ko na o sa karismatik. Ang ako pangutana, na brand, ngawa pagin ako ni mga kuhani, ako sa raman ako unsa may pagtulunan, kaning pagtuli. So, mara ako ng pangutan daghang salamat mga Gison. Tubag, ang unang pagtuli, gisgutan din he, sa panahon nga natao. Si Isaak, nagsugo ang ginoo din he, sa 17, Jes 14 sa Genesis. Mingon ang Dios ka Abraham kinahanglan usab nga tumanon mo og sa umaabot mong makaliwat ang kasabutan tali kanimo kanako. Ang kalalakin na ninyo og sa umaabot ninyong kaliwatan kinahanglan nga magpatuli. Sukad karon kinahanglan tuli o ninyo ang lalaki kon siya walo na kaadlaw. Ang balaod sa ginoo, nagsugod ang pagtuli panahon ni Abraham. Ngamiingon ang ginoo ka Abraham, ang tanang lalaki, tuli on. Ang pangutana, pilaman kaadlaw gikan sa pagkahimugso, tuli on ang usak tawo. Tubag, sukad sa ikawalo kaadlaw. nganong nung ikawalo man kaadlaw ang pagtuli kay gikan sa pagkahimugso kanang ikawalo ka adlaw na diskobrehan sa medisina nga minus ang pagdugo mao nang mga Israelita 8 days ang ilang pagtuli karon kay kining pagtuli nga balaod miabot naman sa diyang tigulang na si Abraham ang pangutana pila may edad ni Abraham sa diyang siya gituli 17 mihapa si Abraham sa yuta og nahikatawa siya sa paghunahuna niya nga tuli on siya sa edad nga usagatos. So kamong mga wapay tuli, napay paglaom. Kung panalitan minyo ka, sa isinta na yung edad, pwede pang magpatuli. Kaya niya si Abraham, tigulang na kayong gituli. Maunang unsaman ang pagtuli. Sumala din sa versikulo 14, ang pagpatuli maoy kasabutan sa Dios Ritual kine. Ritual kine, gagihimo sa ginoo, nga kon ang usa mahimo siyang belong sa katauhan sa Dios. Asa mabasa? Genesis kapitulo 34 Versikulo 15 ug 16 miingon ang mga anak ni Jacob giing nantong pamilya ni Sikim nga magpatuli kung magpatuli ka mo, mahimo na kitang usa ka katauhan sa ato pa ang pagtuli kasabutan, kontimaan, nga mabilong sa katauhan sa Dios. Ang pangutana, unsa may kahulugan sa tuli sa baong testamento, kay gihataga naman kining tuli o glaing kahulugan sumala sa Kolosas Kapitulo 2, versikulo 11 og 12, nga kini ang atong mabasa din he, sa balaang kasulatan. Gitulik kamo diha sa inyong pagkahiusa kaniya Dili sa paging tawhanon kung dili pinagi kang Kristo. Versikulo 12, og sa pagbunyag ka ninyo, gilobong ka mo, o gibanhaw o ni Kristo ang inyong pagtuo sa gahum sa Dios sa nagbanhaw diha kaniya. Sa ato pa, ang bunyag o tuli sumala sa sulat ni San Pablo, gi kini isip pagkahiusa sa katauhan sa Ginoo. Galacia 3:27 nabunyagan kamo og mahiusa na kamo kang Kristo. Sa ato pa ang tuli karon dili na kasabutan sama sa Israel Kung dili ang pagtuli karon usa na lamang ka hygienic reason. Nga kinahanglan gyud magpatuli kay kundi ta magpatuli manimaho man tagtiktik. So mao tulion in sa hygiene reason ang ato karon dili na magpatuli gihapon ta. Apan ang pagtuli dili nagpasabot ritual nga mahiusa ka sa katauhan sa Dios. Kay daghan man na ituli karon nga wa gihapon mahasakop sa simbahan sa Ginoo. So ang ato karon 3:27 sa Galacia pinaagi na sa bunyag nga pinaagi sa bunyag mahiusa kita kang Kristo. Mao kitang kitang ko, ang atong gagmay mga bata ato gyud nang pabunyagan sa tuyo nga mahiusak kang Kristo. Kay kung moingon kita, atong padakon ang bata, kay siya na ang mag-decide, magpabunyag ba siya dili, sama sa konsepto sa protestante. Ato po itong ibutang sa konsepto sa ma-Israelita. Pwede ba pong moingon? Padakon sa ang bata, kay siya na ang mag-desisyon, magpatuli ba siya Dili! Dili! katungdanan sa Israelita nga pagkaanak sa bata, pagka ikawalo ka adlaw, dili hulaton ang bata kung siya ang modeside, magpatuli bagdili. Nga naman, katungdanan sa ginikanan nga ipatuli ang ilang mga anak. Mausap ang bunyag. Di po ni Mohuaton ang bata mo dako, o ang samandong, magpabunyag ka dong dili. Maunang, kung imong hulaton ang bata, magpatuli ba siya o dili, maunang hinongdan karon ron, nga daghanway tuli. Nga naman, pagkadako na sa bata, mahadlok naman na siya magpatuli, labi na og naanay sagbot, gagunahanan, maulaw na na siya. Maunang daghan na himong mga pisot karon tungod sa mentality nga padak sa og siya na mag-decide. Mga katuliko, katongdanan na to, nga ang mga bata, dili na hulaton nga muda ko katungdanan sa ginikanan nga dadon ang bata sa sakramento sa bunyag aron mahiusa sa atong Ginoong Hesus Kristo Galacia kapitulo 3 bersikulo 27 so mauna ang doktrina sa balaang kasulatan mahitungod sa pagtuli so naa paglaom ang mga white tuli Sorry pagutanan Check. Uh, ah, mga binatig mga hinigog makong mga kaiso na ni Kristo mayong yung hapon na itong tanan. Oh, ato bang? Dili, dili, di, pwede, di, Brad Paul nga, anak ko, ato bang yun? <laughs> o ko ka katoliko, niya, yan na kayo nga membro sa tuwang simbahan. Nalipay ko kay na ay nangutana sa tuli. Kaya ang tulad ka ron, huwag pagigoy tuli. Pita <laughs> joke. <laughs> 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 ang akong pagutana, Red Bull, check. <laughs> on sa may kalabutan, pananglitan ang tao nga hiabtan sa kamatayon nga pagigoy tuli ba? On sa may on sa may mahimo sa Dios kay siya, Hustisya man nga matarong. Ado ba'y kaluwasan bisan kinsang tao ning kalibutana nga wa gay tuli nga naadtan sa kamatayon maluwas ba da bro oh, ang buot nimong ipasabot kanang tole physical sa kinatao sa lalaki kana nga tuli wa na na require sa kaluwasan balikon ko kanang tole aron dili manimahong tiktik wala na nag-require sa salvation. Girequire na sa health reason. Health reason ang nag-require ni ana na kinahanglan yun Piro ko Pero kung ang imong bot ipasabot ang tuli sa bagong testamento nga maong bunyag, importante gud kaayo nga bunyagan ang tao. Nga naman, Juan Kapitulo 3, maokini ang grabite. Nga nung kitang makatuliko ato yung pabunyagan ang mga bata. Nga naman, matod sa ginoo, Sultihan ko kamo, walay makasulod sing harian, sa ngarian sa Dios gawas kon siya matao pag-usab. So meaning, why makasulod sa langit unless kon matao siya pag-usab? On sa may bote pa sa botin sa ginoo sa pagkatao pag-usab. O sa English, born again. Dili ng born again sa inyong silingan. Ang born again sa sumala sa versikulo 5. Sultihan ko ikaw, walay makasulod sing harian, sa ngarian sa Dios gawas kon siya matao pinaagi sa tubig og sa espirito. So ang gisgotan din he kanang tubig. On sa may nagsimbolo ni anang tubig. Tubag. Unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 21, naghulagway kini sa bunyag nga karon nagluwas ka na to. Sa ato pa, ang bunyag kinahanglan sa kaluwasan kay kon ang tao dili mabunyagan matod ni Kristo why makasod sa langit kon dili matao pag usab sa unsang paagi matao pag usab pinaagi sa bunyag kay ang bunyag nagkahulugan sa kaluwasan sa ato pa kon ang imong pangutana tuli nga maong bunyag sa New Testament kinahanglan gyud nga bunyagan ang bata apan sanglit ang Ginoo is God of Justice man kanang mga bata nga namatay nga way bunyag unsa man ang giingon sa atong simbahan maemperno ba na sila ang tubag dili kun dili ang simbahan nag nagingon nga ang Dios sa iyang dako nga kaluoy ug gugma nagreserve og dapit para nila gitawag kana sa tiyolohiya nga natural happiness sa ato pa di gyud sila makaabot sa hingpit nga sa gingharian sa dagway sa Ginoo kung dili gibutangan sila og natural happiness, dili sila maimperno ang mga batang namatay nga way bunyag, apan dili lang makaadto sa kahingpitan sa dagway og presensya sa ginoo, apan dili niya kiimperno. Ang simbahan nagtudlo sa gitawag nga baptism by desire. Wala siya mabunyagi sa sakramento, sa bunyag, sa tubig, apan nakadawat sa gitawag bunyag sa tinguha para makasabutan ni Ana, unsaman ang pipila, kamagabasihanan sa bunyag sa tinguha, ngabisan pa ang bata, wala mabunyagi sa sakramento, apa na apel sa bunyag. Pananglitan, katikista ka, nabuntis ka, imong kabuanan karon ron, gisogo ka ni Polo, nga tudluan tong mga batan o nito sa kapilya, sa dihang nag, nagsakay kang sakyanan, nabangga ang sakyanan, nakuhaan ka. Ang pangutana, ang bata ba nga napunit nakadawat batog bunyag nakadawat siya sa gitawag bunyag sa tinguha sa kondisyon ngang iyang upat ka mga anak ikalima man to di ba Kung panalita ng iyang upat ka anak puro nakadawat og bunyag nga sakramento karang one of the seven sacraments kay kining imong anak nga upat nakadawat man sila sa sakramento sa bunyag ang imong ikalima na apil to sa bunyag sa tinguha. Nga naman, kay ko tong bataa, parihato to ni atong upat niya nga iksoon, nga nakadawat sa bunyag. O galing lang kay napunit man. So, bisan pa wa siya makadawat og bunyag sa sakramento, ang simbahan miingon, nakadawat to sa bunyag sa tinguha. unsaon saan man po disqualify na wala makadawat sa bunyag sa tinguha? Ibalit ang istorya. Lima po imong anak, ikalima tong ibontes. Napunit po, na-abort. Kaya na ka. Unsaon pagkwalipay nga nakadawat matugwala. Kung pananglita ng iyang upat ka mamagulang, wag giod makadawat og sakramento sa bunyag. Dili po ito makadawat o bunyag sa ha. Wag ganit mabunyag yun upat. Kato na ba hinoon? So mauna nga samtang magmabdos ang imong asawa, kamong magtiayon, magsabot-sabot na mo. Kining atong gimabdos lab, ato ni nganlan o pol ato ning pabunyagan lab so naana, sa mag nagmabdos palang imong asawa kamo nga magtiayon naana na moy desire in case mamatay ng bataa, ah, kundi na makadawat og sakramento at least nakadawat na sa sakrament sa gitawag nga bunyag sa tinguha mo na kaimportante ang bunyag bro nga lang gyud nga mabunyagan makadawat sa sakramento aron nga hingpit nga makasulod didto sa mahimayaong presensya sa Ginoo. Sunod nga pangutana, ug ako na ihatag kang padre ang inyong mga pangutana. Okay rin, salamat Bradpool Alima. Sa imuhang nindot kayo nga pagpahayag. So ato hatagan sa masipang pakpak si Bradpool Alima sa iyahang uh, panahon. Ngayatag niya karatok karon. Sa so, kayong tubag. Okay na ba kayo, brother? Natubag? Muna magpatuli na mo siguro kasi may impermo no. Pero na pay chance kay 99 man ka si kananang si Abraham. Na-follow up mga pangutanah? Ah, dapat follow up.